사람으로 사람이 좀 Hi guys, napunta dire guys, magtanaw-tanaw ta dire view. Hamong patanawon guys, nindot kay view din. Nice kayo ang weather ron. Di kayo tugnaw. Ni view dire guys. Tanawan ninyo. Nice kayo. Nindot pud lang matanong mo. Gitrim nila. Gipaningot na ko, pa ako nakabot sa pagtuan. Gablo-blo mo silang dagat. Namiligo sa dagat guys. Kay gablo ang lagi. Nice kayo. Makita rin ninyo diri sa tudang po. Daghan kayo mga diri mga tagalaing lugar. Kani mong lugar guys, Sorianan lagi siya. Manang swerte kay ko kay diri ko napadpad. Kanindot nga lugar. Dili na kailangan nga mo biyahe og layo. Okay. Na din mismo sa among gipuy-an. Kinigawas nimo sa among balay, mao na ni makita ni mga view. Kaya naman si babaw. Nigawas mas pultahan, dagat na yung makita. So good na tag saka sa bukid sa Higunggang guys. Ito na ning akyaton. Naglayo-layo para ba ni? Ngunit bukid sa Higunggang guys. Layo pa natin sa phone. Mga 15 minutes siguro. Angat naman guys. Na atas sa mamingaw nga lugar. Nalatas ilang sa kakahuyan. Mingaw kayo guys. Huwag na tikaw-tikaw. Ako rin siguro tikaw-tikaw din ang kapita. Daghan kaya dianan sa agbutaan eh. Gingawa tayo guys. Tingog kas langgam madungog din dapita. May timpol diri guys. Timpol. Mag-ingat sa daan. Kaya baka madulas ka. May timpol guys. Simbahan sa mga Buddhist.
Kuya na rin. Nagkamingaw sa payag. Salamat na guys. Kaysa kauna. Guys, nga nag-ilong. Sa ato man eh. Madlok na ko mo. Doon yan nga lugar. Pero diri okay ra. Safe man diri. Salamat na guys. Maway sa tagaling kita. Okay. Si maligid. Wah. Hapit na maabot guys. Dool-dool man eh. Dool-dool na dyan ni guys. Gamay na kuwang. Grabe akong singot. Grabe daghan ang singot. Ah. Ako nagmask guys. Okay raman na may virus. Pero makaanghapod ta og presko nga hangin. Ay bukid man ya dagat. Yaw mga tao. Grabe singot guys. Maghapit na dito maabot. Ako ang gikat ang video kay taas kaayo. 20 minutes. Kapit na kumabot guys. Na, mauna na. Saka na hagdan. Na. Mauna yun eh. Ang pinakatuktok. Mauna diri guys ang Higonggang. Makita niyo na diha. Ang dagat. Higonggang na guys. Silaw sa kuwan, reflect sa adlaw. Saka na ta guys, taas-taas pa niya, akyat puno na to. Ihangat na ako. Muraga ko na si tao din dapita. Walang katao-tao. Sa Pilipinas pa, hindi ko pasalig ako ra. Wah, pakaway sa hangat guys. Grabe singot eh. Munang gihangat kay tagsa na mag-hike. Padayon ta, padayon. Taas pa tong lakuna na. Mubo ng hangin kay tagsa na tig-hike. Pero sa bunsunan kay taas may hangin. At least hapit na mabot. Grabe. Kamera sa ito madungog din dapita guys. Pasensya na. Naghangat. Mulingkod sa ako kadali. Nampay yung kuralan dali. Gusto mo pa huway. Wow. Hangat guys. Paitan yung tagsa na ta mag-hike. Hinay naghangin. Lamig dili tambayan ng summer. Kay bugnaw. Grabe. Padayon ta guys. Padayon. Paritagi kay murag. Liso dito dan.
may mga tao siguro. Si Babaw. Abot na ako si Babaw guys. Hindi makita ninyo. Blue kayo dagat oh. Hawa guys. Blue. Masuk kayo tao. Abot na tas ibabaw. Na yung mga mountain climber. Welcome to Higunggang. Dapat na ko si Babaw. Ang view guys. Nakuha sa bato oh. Nice view. Mau ni Higunggang guys. Mga 30 minutes po nila kung gikan sa mua. Paingon daris. Pinakataas nga bukid. Ganun pika sa makita nimo ang kadi tapo. Kita nimo dito tapo. Para kuan bread sa tapo. Makita oh, bread sa tapo. Hindi tatanawin guys. Murakas na sa palasyo. Nice kayong view. Nyala pa dyan mga bukid. At ito sa Higunggang Port guys. Na ilang port dere. Mga parkingan sa ilang mga lansa. Kanina barko guys, paingon atong Picas Island. Paingon sa Puido Paradise. Dili ko sakay guys. Suri-suri ra ni ako. May lingaw. Hike ba. Kuyaw pa ni lang agian na nani. Liko-liko. Maraw taga-sakay. Ferris wheel ani guys. Magliko-liko. Hindot lang tanawon kaya na mga punuan sa kahoy. Summer ani bugnaw kain. Basta ikaw magkahoy. Lamig lang tambay. Fresh air kain ni kay ilang sa kahoy dool sa dagat. Sige nga ni mohang
dapita guys. Bahalag way sidaan. Basta kay presko imuhang maanghap. Oh guys, nindot kay view. Nindot kong bato. Nindot mag-date-date diri guys. May uban mga bagong kasal diri sila mag-honeymoon. Naghamang honeymoon ni ring lugar. Na ilang port guys. Mga barko. Mga barko naka-parking. Upat na lang kabuok sa una kay lian na muna. Tungod sa pandemya, nag-stop ang mga barko uban kay may mga pasahero tagsaray mag-tour. Sa una ug pag ibaligya ang share sang bana usa ta apil ta siya ana. Usa siya sa tag-iya. Iya mang gibaligya. Wala na. Sarita dire kay di man ta masakay og ferry. Uy, liko-liko ko man dayon eh. Ando tag view guys oh. Amazing kaadto. Grabe yung hike ro adlaw. 3 ka oras na. Kami sa sig hike guys kay gaan imong lawas. Pero di gani ka maka-hike bugataw eh. Bugat kayo lawas. Ilihak-lihak basta makaundang kag-hike. Sa gunsunan ni mag-hike lamias lawas eh. Grabe view guys eh. Nindot kaayo. The view. Dahigunggang request bato oh. Bato kay mo. Layo po itong gilakawan. Grabig. View din rin napita guys. Ito ay nagkuhan oh. Nag-fishing. Dayhan nag-fishing ron kay hindi kayo tugnaw. Sa po na ilang tuan niya sa kaon man. Sa kakatani. View ha kayo dahil guys oh.
View kay dagat guys. Blue ang agi guys. Tanawa guys. Naghanag ano fishing. Mga nag-fishing. Nag-fishing na sila guys. Na kakuha ba yung tawon mo? Kakuha ba mo mga manoy? Mga manoy. Nakakuha ba mo? Kaya ito isudaan sa ni pagsaka na to guys. Kasaka ka tani. Alisod ba ni? Sama ni pagsaka. Mas mabugto bitaw. Tara guys. Ang view. Grabe nindutas view eh. Amazing kaadyo. Blue agagi oh. Dito nag-start og lakaw guys, dito dapita. 3 hours yun ang lakaw ron. May view diri Sigunggang guys. May mga isla dito.